Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Gibaha ang pipila ka mga barangay sa Dipolog City, Zamboanga del Norte gumikan sa kusog nga ulan kaganinang buntag. Samtang duwa ka insidente sa pagdahili sa yuta ang natala sa Dapitan City sa maong probinsya. Aniyang detalye. Halos taman-tuhod na ang tubig baha ang nasinatin ining residente sa ilang panimalay sa Purok Daisy Camp Hamak, Barangay Sikayab, Dipolog City, Zamboanga del Norte. Human mibundak ang kusog nga ulan pasado alas 4 sa kadlawon Martes sa buntag. Matud sa uploader, nahumol na sa tubig baha ang mga gamit sa sulod sa ilang panimalay. Ito sa music room, taas na ang tubig, biludan na nagyod. Dahil pati ang among kusina, wala na among bugas, na lutaw na. Susama sab ang nasinati sa ubang residente sa Purok Buli, Barangay Minaog kung asa ang tubig baha misunod na sa kwarto sa ilang panimalay. Mabuhay, magandang buhay sa lahat. Nakita nyo karon ang sitwasyon nato sa Mindanao. Daw sa panasab ang kadalanan sa mong barangay gumikan sa nasinating pagbaha. Gani nagpalisod sab kini sa mga motorista sa paglabang. May resulta sab kini sa pagkatanggong sa mga sakyanan tungod sa bugat nga dagan sa trapiko sa moong kadalanan. Matud sa Dipolog City LGU, anaa sa Tulo ka barangay ang apektado sa pagbaha nga gilangkuban sa Barangay Sikayab, Minaog ug bahin sa Santa Filomena. Hinuon walay natalang na makwit o naangol sa insidente. Apan nakatagda silang magpahigayon og declogging operation. Actually, yun yung isa sa mga recommendation ng City Disaster Risk Reduction and Management Office for the city engineering to try to clear up whatever is clogged there. Sa Dapitan City sa Zamboanga del Norte, natanggong sab ang pipila ka motorista gumikan sa pagdahili sa yuta nga mitabon sa tunga sa dalan sa Sitio Lucas, Barangay Santo Niño nga nahitabo kaganinang buntag. Ang nasinating pag-ulan sa mong lugar, posibleng hinungdan sa paghumok sa pundasyon sa mong yuta nga may resulta sa pagdahili. Hinuon naagian na kini karon human sa clearing operation sa mga personahe sa CDRRMO Dapitan City. Wala say natalang angol sa hitabo. Samtang laing pagdahili sa yuta sab ang nahitabo sa usa ka bungtod sa Sitio Lipata, Barangay Tagilon sa maong lungsod nga nahitabo banda 7:45 Martes sa buntag. Hinuon walay naangol sa hitabo apan gikabalakan kuno kini sa gatusan ka mga magbanay nga namuyo sa ubos sa moong bungtod. Padayon ang monitoring sa CDRRMO Dapitan. Matod sa pag-asa, localized thunderstorms ang hinungdan sa nasinating pagdaot sa panahon sa Mindanao. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.